RMN Production Center, mudalit kaninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita laki pag imong anino! Lisod ng pabalikon ang baha! Paingon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Shane, ginaingon, abi ko bag tinuod ko nimong gimahal, o gidawat nimo ang tanang nahitabo sa kagahapon. Apan, imo man lang dahil kong gibakakan. Busa, tapuso na lang nato ang tanan. Mao kining nahitabo sa kinapoy na di na kumahimo. Ay, kalimtan. Usog na ko, ma. Ipakaon kong lola. Ay, salamat, taon. Miadto ka sabay o gikuha nimo ang bata, ma. Imo pang ipakaon. Gidako na lang dinhi kay giguto man. Ug way linungag sa inyo. Sinaw kang kaldero. Paita sa dining bana nako, ma. Uy. Asa na sad ka to nagsuroy-suroy taong tawhana. Bana ba, oroy, oy? Nawa pa man mo makasal. Ako pa'y ikaw, sino? Buwagan taw na ni mo, day. Kay wa man taw na'y trabaho, mosuyo pang kagwang og shabu. Hey, listen! Oh. Si Duboy, si Duboy! Ang imong kalibin! Napusilan sa mga pulis nga binakob niya! Oh, hala! Hoy! Unsa tong gisinggit ni Billy? Nagkadungog ka, ma? Ang imo ko nung kalibin, oy, napusilan sa mga pulis. Ngano man ka, ha? Nalubong na gyud si Dupoy. Gidakop de siya sa mga pulis nga misuyop og shabu. Apan misukol og buot ilugon ang pistola sa usa ka pulis. Maong gipusil sa kaubang pulis nga buot niyang ilugan og armas. Iya kitong tinuyuan, ma. Og di na siya makamahay nako, ma. Kay gibuhat ko ang tanan aron mabutan siya. Tungod kay may anak mi. Para nako, no. Mas mahirap pod nga nawa tong tawhana, uy. Aron makakita na kaglaing laki nga buutan ug mo'y imong makauban sa tibuok nimong kinabuhi. Si Billy, ma, nanguyab man siya nako. Sugton ka nako, no? Ay, ikaw, good. Si Marlon sab ay ibog man kay na nimo. Piliin na lang ng duha. Si Billy, ma, siyang akong ganahan. Busa si Billy akong sugton, ma. Salamat na, Shane. Gisugot ko nimo. Love ta kayo ka, day. Basta ikaw, ha? Naibaw ba igit kang may anak, oh. Ug labaw sa tanan. Tinud agyo ang imong gisaad na ako, ha? Nga ilhon nimong tinud nga anak ang akong anak nga si Dudong Boy. Ula, kiday. Ug ugma, dadon ta ka sa amo. Ako rin usa dito. Oh, kadali, good. Mo palang gani pagsugot na ko nimo, motipon na dayon ko nimo. Uy, sumait ko ayan. Maura man gihapon. Magtipon man kita. Busa ugma, dadon ta ka sa bahay. Aron sugdan ta dayon ang kudkud. Oh. Aron makabaton ta og ato gyung anak. Oh, sige. Hatagan ta ka og anak, Billy. Hatagan ta ka, Billy. Ini deh. Abo, ang panaral mo matos tayo. Naroon magkaanak tayo. Aday, day, di madali. Ako ni ikuan ng ako dali. Ubuon ko ni akong brief. Sige. Oh, wow, kagaya ng imo. Unya, bagbag kamay. Pagunit ko, anipi. Ay. Parehas man ni kadaka sa kandupoy nga amahin sa akong anak. Pero pati itong iya kay tulid. Kini akong ganahan kay Pao kamay. Oh, kalami. Kalami. Sige pa, sige pa. Sige, bunga pa ni ako. Hindi na ko na ikuan sa mga. Oh, oh, oh. Anya pa, sige, anong alay. Ay, kuha na ni Pe. Ang ganahan akong lusot, ani. Sige na, Doy. Sige na. Sige na, mahigda na ko. Sige na, na. Ani, pastor na ko. Kini, kini, karon. Sige na. Ay, kalami. Ah, Pili. Ay, kalami, anak. Ah. Karon na kitang anak. Di na ko gunahan niya. Ipalayo sa di sa atong panimay. Kung mauna man lang gani na nga imo man buhagon sa akong anak. Mas may pag ako'y mabiya ni mo. Ug dadon ko ang atong anak. Hoy, animal! Kung mulayas ka, halalayas! Apan ibilin ang akong anak. Ibilin, ha? Ako'y mupadako sa akong anak! Awa ra gutong amaw nga bili. Wa kaagwanta. Di ah. Gihato diri sa bayang inyong anak unya wa pa gyud sustento he. Gituyo na niya ma. Wa siya muhatag. Aron ako'y makikatubang niya muhangyo. Bahala na lang sad uroy. Ngandig di siya muhatag. Ako'y mapadako ni Inday ma. Ay okay ra manggod nga mo duol kaniyag mangayo sustento day. O di ba ipatawag nimo nas barangay. Aron ang mga lupo na mo papirma niya nga muhatag yun siya sustento. Dili ko ma. May trabaho ko. Kaya na kong buhion ang bata. Doon na rin pinagsulti na ko nga. Gusto ko nun niyang makigbalik na ko. Hindi na ko eh. Og si Marlon ma. Kung mamisita siya na ko, sugton ko dayon siya. Akan na noon si Marlon kay buutan na. Pero lang no. Okay ra ka niya nga may duha namang kakabuok anak, lain-lain pag-amahan. Sigaw lito na imong pasabot ni anak ma. Kay si Lito may iyang kisugo, mamisita ko no siya nako. Mao nga si Lito na imong pasabot niya sa tanan. Klaroha na bay Marlon ay bida makadawat ka na tao siya nga may anak naman siya duha niya lilain mo yung lucky. Belito, mahal ko kayo ang imong gagaw bay. Andam ko mga mahan sa duha niya anak. Estan, mauro ba siya ni sulting Billy sa una nga siya ay mga mahan sa anak ni Gaushin. Sa una lang niyang pagpuyo siya kuno yung mga mahan. Unya, diyan nakaanak na sila. Kanunay ang bunalas, boy. Probida. O gusto ni ipalayo taon sa inahan mo, autong nagkabuwag yun sila. Ing nasisiin, bay. Nga, mamisita ko niya karong gabi. O ing napod siya nga, wako'y labot sa iyang kagahapon. Iyay. Ang umaabot ang among atubangon. Kung kami na unya ang magtipon sa pagpuyo. Probida. Bantay ka, bantay ka. Lugi, lugi! Lipay ko si Gaushe na na imong gisulti nga wa ko'y labot sa kagahapon. Ug kami ang atubangon. Ang atubangon. ang atubangon niya ang umabot. Probida, no? Probida. Okay raman siya na nga may luha. May luha, may duha ka anak ang akong Gaushe bay. Probida. Wa naman sana siya ilabti sa ron. Ya, kita mo sa kuha ng imuha. Bida. Buslot ko tawag sa aking nga sa una, di ba? Kasaligan mo kayo na, oy. Probida. Ang maigo, ana bay, tabla rag ng anak taon. Ah, sige. Okay. Ito na ko. Okay. Kay baon ko siya nga, misita ka. Okay. Tana day, musaka na sa taas. Ako laging usaron sa bahay. Basta baya ha. Di ka magpinarihas ni Billy ha. Ni bawi ikit kaon si hinungdan nga nagkapuwag ng duha. Uday, isaad ko nga, dili ko magpinarihan ni Billy. Doy. Promise. Doy, doy. Kahapon pa payata kagisugot dito sa amo. Unya, imo dadayon kong anaon din sa inyo. O, unsa man, di na nanta mo dayon. Ha? Pabayaan ang sulti nga, katagan dayon ko nimo og anak. Ay, di na lang eh, tuloy na lang. Kaluoran sa tanin niyo. Doy. Ni ana man tas inyo lain sa kay di nato dayon nun. Tanali. Di akong kamot be. Okay. Tad-an ako sa suds inyo. Ug sasad ko gamay ba? Dali na, good. Sige na lang. Sige na ay. ba? Ay! Sige na. Pero sila kong gugmahain. Nagilaw si Mandela Marlon. Ako taas mo ramang kag-aswang. Bisan may duhanan ni kaanak mo ni Agi. Pero gamay pa ni ang ubaba. Parang nako, gamay pa ni. Gamay ra lagi ni parang nako. Nako na Sige na, di na maantos. Lami na kayo. Ubuon niyo akong vape, ha? Kadit lang. Wala. Grabe, kadako gud anak gun. Kadako ani. Alit, ako ako na nikuan si mo gid lami na kayo ni. Mo gid ni gipangandoy na ko matilawan. Kadako ani uy. Ah, magdali tabi. Mobilan ako. Oh, Ako dala, ni oh. dayon. Sige dayon. Ah, ah, ah. Ah, kani mo ni nindot. Langkat. Ah, Langkat. ah, na virginan og balik. Ah, ah. Oh. Dali, Ah. dali, dali. Ah, ah, misang ko sa kong atay Marlon. Ah, kalami, ano eh. I love you na yun. Agay, agay, agay. Ah, sige pa. Ano akong gusto? Marlon, agay. Ah. Nahilabtan gid ko ni Marlon atong higayon at makadaghan. Didto ko nabuntagan sa iyang kwarto. Mo nga, kami na karon ang nag-live-in ug mabdos na sab ko karon siyang anak. Nalipay ko kay buutan man kaayo siya. Iyang gitatar nga mga anak ang duha nako ka mga anak sa lain-laing laki. Grabe kabuutan ng ikatulo na kong ka-live-in. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Shin, dinhining tulumanon. What's the style? Grabe kabutan ikatulong kalib-in i style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.